Sir, ako man yung manok, sir, oh. Patay, dakop. Unya, unsaan man tanihan nga wala man kay lisensya? Mo gani problema, unsaon ka niya? Gay! Gay, tapang! Mingaw laging dalan. Unsa man ni murag wala man koy madakpan? Dakop na no? Lah, bitaw murag dakop na ba? Kaagi ra katani no? Murag pigado gyud ni ba? Ang manok, Mao gani no, dili pa nato ang manok. si panguntan-unta ba og kinsa ani? Mao gani no ang kabalakan no kay basin masangot ani. Unya, balik ta sa agi ani. No tagaya daron, mulargaw lang jud ta ani. Unong maning motor? Pagoro ni lisensya eh. Argo to ay lagpalata da nga kinawa to ng manok ha. Ikaw bahala o magkinaunsa ni ro muragan gyud ko. Lagi na, ako'y bahala. Sir, dakop di sir? Mag-check lang ko sa lisensya o rehistro sa motor ni sir. Ikaw bahala diha. Sir, isa nga murag naratol bang ka? Kay lisensya? Wala, rabi sir. Okay. Hey! Panasa ning manok? Kinsa ning manok? Impas jud ni karon. Kining manok sir, amo sir. Okay. Unsa may timaylan nimo nga imuha ning manok, inyuha ning manok? Ay kuan sir, ang baga yung nambungay bitaw sir kani sir. Lamiag sa bawaan na oy. Dali sir. Pero wa man mo lisensya. Unsa man sir? Padayon mo, mauli na lang mo. Padayon jud mi sir. Padayon mo. Kamong balas babaw sir ba? Kung gusto mo makalusot, pwede ibili na lang ng manok. Unya, unsa may sabo na to ani? Siya gibi makay mulos ani. Asa ka takong manok, no? Bili na lang na ninyo kay wa mo lisensya. Ka dong? Sir, nakita ko sa manok, sir, kay nawala. Manok? Sir, mo ning manok sir. Nay manok diri. Tanawa daw ni basig imuhan eh. Tanawa daw. Sir, ako man yung manok, sir, oh. Sir, ako man yung manok, sir, oh. Kay green og PC, sir, oh. Timayla na, oh, sir. Imuha din ng manok. Bantog rin, sibat largo to. May gani, niabot ka. Salamat kayo, sir. Ito na, sir. Naisahan ko atong mga tawhana ba. Kinabot pa yun nilang manok. O gibilin ko to diri, ako ba'y mapasangin lang ato nga ako'y nangawat. Patay, dakop. Unya, unsaan man tanihan nga wala man kay lisensya? Mo gani problema, unsaon ka niya? Wala shortcut dire? Dili bi ko swito diri, ah. Ay, tama di ay. Wait lang, naugsa ko ha. Naugsa ko. Gunsa ka? Ako'y nauna-unaan para makaagit ta. Ako'y bahalaan ni. Unsa man na? Ambira gud ning helmet. Magdrama ko dira nga buntis ko nga mga nakay ko. Maayo. Unyag masakpan ka nga dili ka buntis. Ay, dapat mo acting pug ka para dili halata. Unya, unsa man ang helmet? Ani ni oh? Hala, murag ikay buntis. Oh, di ba tanawa lusot taron. Tara na. Basta tanawa ha. Tanawa ni ron mag-acting ko. Pag drama-drama po da, kuan mga nakay ko. Sige, ako bahala na. Tara. Sir, may buntag, sir. May buntag po. Asang gawing? Sir, mga nakay akong asawa, sir. Oh, sir. Layo pang hospitalhan. Oh, layo pa kay diri, ah. Ilan na rin nakabulan ang tiyan sa mong asawa, sir? 9 months na gid, sir. Karon ang paabot gid, sir. Okay, so dapat naman gid mo yung lisensya. Mga ilang kong lisensya, sir, o kuan? Rehistro sa motor. Wala rabia, sir. Nya pa, sir. Bago pag yun yung motor na mo, sir. Wala pag yun sa amin, sir, oh. Ay, di na pwede dong. Dapat naagid unta. Yung paon na yung motor ni mo dong. Agayhan, pagdalihan, sakit na kayuhan. Sir, pangyo ami karon, sir, be. Basig makaanak akong asawa diri, sir, ba? Pagya sa mi diri, sir, be. Di gid lagi na pwede. Di gid na pwede. Agay. Sir, pangyo ami, sir, be. Pang, munaog na lang ko, pang. Agay, di na gid makaya. Sir, Mubaklay na lang kuhan. Nadapit ang ospital. lalayo pag kayo. Sir, pangyo ami, sir, be, sir. Karon rabi to, sir. Di ka maluya na, sir, oh. Agay, Sir, pangyo ami, sir, ba? tapang. Awa, sir, oh. Han. Ihatod lang sa na yung asawa kay murag manganak na gid na basig manganak na. Sige na, ihatod na yung asawa. Sige, sir, salamat kayo, sir. Ato sa mi, sir. Tara, pagdali. Wala sa. Sabi kita.
Oh, di ba? Kalusot tas dakop. Walop kayo kung diskarte no.